Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 28 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsoon aniya na kita sa ikatulong nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 6, versikulo 52 ngadto sa 59. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon manining tawhana paghatag kanato siyang unod aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, og dili mo inom siyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod og moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinaguga sa Capernaum. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.